Kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa atong linya si Manny John Agbay ang atong Pag-asa Mactan. Good morning, sir. Yes, good morning, Sad. Ug sa tanang sungkin pig paminaw. Mao kaniya itong pinakalang lakas sa panahon sa sunod nga 24 oras. Ang track sa low pressure area amoy naka-apekto karon sa southeastern section sa Mindanao. Samtang ridge of high pressure area amoy naka-apekto karon sa silangang bahin sa northern ug central Luzon. Ug tungod ani, dinhi sa Metro Cebu lakip na sa tibuok Visayas, makasunati kag general fair, init ug iga nga panahon, nga nay panag sa pagpanag-om, ngadto na sa nag-umon nga kalangitan, nga nay tsansa sa mga lumalabay ng mga pagulan ug mga punugdog kilat. Ug tungod kini sa localized thunderstorms. Ug para sa kahintang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nagauros gikan sa silangan, ngadto na sa amyan ng silangan ang mupasulabi dinhi sa tibuok Visayas. Di ng balod sa kadagatan, malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ug para karong adlaw, wala ra kitag issue nga gale warning para dinhi sa tibuok Visayas. Dinhi sa Sugbo nga atong dagat, mutaob karong alas 4:34 sa hapon nga naikalawmon 1.12 meters. Dinhi sa Metro Cebu, ang atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 27 to 33 degrees Celsius ug atong maximum heat index mag-range gikan sa 36 to 38 degrees Celsius. Atong haring adlaw, silang ganing alas 5 tanday sa buntag ug mosop unya nga alas 5:55 sa hapon. Atong Philippine Standard Time alas 5:40 na sa kabuntagon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Botan sa Pag-asa diri sa Mactan, kini si Manny John Agbay, maayong buntag. Salamat sa dyan niya, may buntag sa Pag-asa. Okay, good morning. Mao kato si Manny John Agbay ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Mukaw. Nga nagaton sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Miyerkules, Abril 17, tuiga 2024. Ang akinahan nga programa, may police report of interviews. Kahimtang sa panahon ng latest news. Balitahikan sa TV. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Panaw ka o paminaw, sayo sa kabuntagon.